Bodega sa Ukay-Ukay sa Taguluan, Misamis Oriental nasunog. Tungod sa kadako sa kalayo, mga sakyanan dool sa bodega nalakip pagkaugdaw. Ano ang report? Daw nalukop na sa kalayo ang kangit-ngit sa kalangitan. Ingon ani kadako ang kalayo sa kuwang video ni Marquez Vidal sa pagkasunog sa bodega sa Ukay-Ukay sa Barangay Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental, Biyernes sa gabi. Ang kabumbiruhan sa lugar hilabihan ang diskarte nga ginahimo aron lamang maapula ang dakong kalayo. Sa kadako sa sunog, gisaka ang fire alarm sa Task Force Alpha aron makaresponde ang kabumbiruhan sa mga kasigbit nga lugar. Pasado alas 2 sa kadlawon, gideklarang fire under control sa BFP ang insidente ug human ang halos 17 ka oras, gideklarang fire out. Pero kato kamulog dagan diri akong kauban ako nang gipadagan dito pod kay pa tawag bombero. Parespondihan diri. Then pagawas na ako diri otro raw tan-aw dako na kayong kalayo. Paspas kayo nga ni Kuyanap ang kalayo. Total tungod kay confine man ang area, no. Wala pod siya lain nga kalatan, no. Layo-layo ra pod ang katong na hospital. Ang mga residensya layo-layo ra pod. So naglisod yun. Tungod sa kadako sa sunog, kining mga sakyanan nga nakapark dinhi dapit sa bodega nalakip gayod sa pagkaugdaw. Ang kahimtang karon dinhi bisan pa man nga gideklara na sa Bureau of Fire Protection nga fire out kining mga bandol sa Ukay-Ukay padayon gyapon nga nangasunog. Kapin 1.2 million pesos ang natalang structural damage sa insidente. Samtang maayo na lang, sanglit walay natala nga nasamdan o naangol sa panghitabo. As to the cause of fire until now, wala di pag-imika kung ano. Nakita man ninyo maran ang investigator ito isa na dito. Aga kwan pa to, kung sa'y posibleng kwan yun. Pero ang sa area lang, madetermine ang asa gidinhanan sa ugod. Padayon ang panawagan karon sa kabumbiruhan ngadto sa publiko nga mag-igmat ug mag-amping aron malikayan ang sunog. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao